Hello guys, nabot na may gikan og nagpasukod atong gaon ni Lexie. Anja, karon magpadong na permidatos ma'am ni Lexian magpasa jang module. Anja masindan pud mig mamiyabas. Pita mamiyabas ang kauban ang hang two beautiful ladies. Kay isa ning palit pag di palit pag candy. Si Ma'am Bibi. Bago siya ning palit og candy. Ag nga ni si kuan Ma'am Bibi. Di kay daghan man koy Ma'am Bibi. Ma'am Bibi maguna si Janga taga Garcia. Duha si agduha. Jada pa da Alexia ug si Kia. Naghawid si Alexis module das Kia dia. Nilurang nagbagyong udit. Tas Lexi nag-udit-udit man gani ha kay nalagay pasak dig motor. Mauban kuno di man mo sakay. Receive ag driver mo adjust. Umadyo pa dari kay daghay kamunggay dadto intaw kasabas wa di intaw isang dahon. Ayo. Madam. Balik dyan ang jung buwat. Palit mo malit na. Di mo tanarag pinalit na. Nagpila pa yung palit. 100 ang palit. Kani? Buhi na. Kana usa ka kaang. Ang kaning nagpungpung-pungpung man, pila pod? 100 pod. Nakuingan niya. Namalit na sila. Kari di amo man ni hurot. Nja obal. Taga-asa man mo te? Bayan. Namo ko ingan ni ay. Taga Sagwayan. Kani mo ilami na. Pila pod be? Kani. Mo ila dani mo ni palit la kagawad. Na kanang gisaran na rin na. Kani di sa manigi kanin jote. Isa pa. Mga sino pinalit-palit sa mga balay-balay. Para ka kuantihik. Kani pila yung palit ani te? 100. Mahal man siguro no. Kani pod. Dai biura. Basic class Barrio Hall. Okay guys, dyan namin adi guys, namiyabas may paghumagpa sa module. Tapos sila adto to nag-picture pag baligwan port. Ari ko mangita kog biyabas, kay sig na biyabas, bala min ikaw biyabas. Tapos liksian adto si Kia. Ay, naisa ka maridyo, dako. Hilaw laman. Puro magnaw, gibuti-buti. Gibuti-buti, magnaong. Pero humot lagi day. Sama sa kahumot na kanako. Tiya, ganahan. Humot bitaw. Kita alam ko gabong malipay na ko. Nice dari guys na. Lexian! Tuay ka bulang huyan to pursali baka na. Huday. Pursali baka na ang bulang hoy. Pursil ba pursil? Tiya, ganahan. Magbalik tagbalik one port. Tabag ali. Hiyaw. Nakakaan ako isa. Pero ngipon dan eh. Hilak din inja. Kaan pa ko kabangaan. Ya, isa. Lapit. Dasik si ano si Kia, hi mo. Hi. Magparo-paro dyan mo, mamiyabas. Tuwa, day, isa, day, duha, day. Kagmay man. Isa, day, duha, day. Pag mga danceries, diyan na. Kasi ko na, si Maya. Ikaw ko na may. Si Kia. Sunod si Lexi. Arang lami adare isinggit og sana all! Why problema? May now. Bahala ka! Ikaw igo! Maju pa'y mga biska! Aw, sige dogang! Bitaw guys. I love you, Langga! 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 Tanaon, lay langga! Bilangga naman! Gibilangga. Gibuti-buti ka ba?
kabaw gitungtungan og kanang sa nga nang langgam nga puti. Tabon, nagpatabon-tabon sa kabaw. Longgab. Ha? Abri. Magdagan sa ako kay to ay biyabas nga nakagpunuan kalig na daghang bungag marijo og giunhan tas kaba o baka. Abri mo. Ah, okay. Hangat. Pinatalikod po karon ni Melhan. Mayo pa kuno. Mayog madayon, mayog dili kane. Sus, og daghan pa din bunga. Ano na ay, kapuwa ka ay. Ah, maila bitang mo gukod ning baka ron kay mo haros lang tanan. Hala, sige kay ma. May kijo isa may. Anak ko dai ibabaw. Ginoog biyabas wan taw bunga haron daghanag daw. Hala lagi. Lala. Lali, baka magparo-paro dita. Paro-paro ji. Dali ba das-das? Labog ko na hikog ko ng das-das. Ha? Das-das ba? Hala na nagtag-ija jama mo tigbasan dita dani ron. Diara kang service. Hala na order na dyan na service namo. Nga magkuhan may kinununan. Wanna ride? Wanna ride. May tama na barasahan guys. Kailan ba magbarasahan? Karumata lahi raman tong karumata no. Ada ka tong karumata sa unas. Ting-ani na sila dari guys oh. Tarong nga nang inyong pagkabutil-butil, ha? Oh. Dari mo kayo ni baka. Kung ako na lang sana ang iyong minahal. Hunas lagi, tao man ron. Usara diyang nakaon. Wala kaabot sa ang kilaog. Oh, ang kilaog, ang tinae. Hani may kadaruhan naman natin pang-agian. Basta ka nalabay lubi, ginoo. May. Diyan sa puso. Antay kay go. Pwede si Ron. Awan na mo agian ni Ron. Huwag kang bitay ron tutoy. Madyo magagtutoy nagbitay. Ang sanggato pod. Sige, do. Ag resultas biyabas nga wa kakuha. Matud nila. Hani malala na atabay na. To. Sa imong kogmo. Ipanang hidoy. Lagi. Ya! Amo nga na puso. Puso o biyabas? Ano nga kayo makuha ng bunga? Hala, ako be! Ay, sarap. Ako be! Minsan na ba? Salamat na ba eh? Nabikil. Kasi kangkangan doon na ako. Ha? Habog man! Biki ning height. Diba? Di mo ba? Gansi mo glaway na ning ako yung juba. Gagajod. Gansi kuno glaway. Kasok laway na. Ano man yung saging ang puti man? Dad akay ikaw may nangadyo. Basag nanay puso ni. Kasing-kasing ni limbuhol. Ano man niya? Ano ba? Kaywa may biyabas da. Dai sa man imong tuto. Saan sa kabong? Sa gulag kuan. Sardinas. Umoy! Napilain na lang. Masig na pa kapatos na to. Ang anga. Naganahan ko sa buwak diya. Mamanig at nang i-aryos-aryos sa una. Turang motor. Daplin. May, dadatanan pati o. Kailan naman ang o. Kaya nga no, musungnod pa man ang o, may. Diyan. Hawa ka ng mata.
Kujaji pa imo kailan mo kujaji guys na. Guys, musakay ko na stiri na nang nasa barsahan na. Hala, sakay ka aro ikaw isakay diyang nung pupoy. Ngala. Nang musakay ko na stiri nang. Asa maarang? Ano ba? Lala. Nawa yung siri. La. Char, concern ko nun niya. Mabulasot pa man kanya langga. Char. Langga ko no. Maju pa sakjan rin mo nung popo. Manguha may kuhan guys. Lukay. Unja pa. Manguha kami dari kay. Atangin ninyo unja guys kay. Aw. Ato dito na dahil bukusin ter. Di na makuha kay gahi na. Nagpangalag oh. Di lagi eh. Hey, stay put. Kaya ako ang birahon. Hay, Kaitan! Ako'y mga saba! Tabi, mga jo na may gilukay kayo, may ikasunglod, ikahaling. Bibitaw ni Baligja. Kay biyabas, may! Mga ayo naman gud midaan ni. Tara da. Nanggibitay. Lain magnaong day, may. Nagnaong. Gahi jadi ay. Gahi, may. Wah. Gahe! Huy! Ah, ginaw! Unahan dyan ko, may. Butan dyan kakadyo, may. Diyo! Tapos daw, may nagikumbitay, may. Mara na, may. Nagtagi, may damay. Ay! Kakumbitay. Hindi to. Ta. Kasi ako sa rin. Mano, may baki, guys. Tabi. At ang ini amang vlog, mamaki, me. Kung baka kuha pa, me. Tabi. Batay unay ka na ng oha. Kung kiragos, mananap. Lain, may naku ipo, may. Kay, putak! Tiki nga. Wagi. Kanang baki, bitaw nga mulokso. Naa. Kasing, hala. Kasing nga, ang baki, kana na rin tago. Flying frog. Flying frog ka lagi. Da, lisan. Tana. Katumbang baki, may nga mamilit. Og sanina, may. Wala, hadlok mo pinit og paniti. Mabilin dito itlog. So, dito maglahan. Baki. Masud gali mo diha. Kuan ko nung liksian si Aliana kuan guys, madre. Maju gali kinahuna-huna ang liksian, makalimutan ta mi. Ma, buwang gi. Sige na ko ay na pi. Kani ka ba? Kay mo hilak to be. Mora ba dyan kitugon? Dihan sa kaabot. Kada nagpuso imbis kay biyabas. Tuwa nang una nagamanggi. Kauban kay gipang uhaw na. Kawihatag ni Aliana ha. Basig na iud. Ito nahugog isa. Buya na inuun. Nahugog isa. Kwarta pa na be. Naghanan na be. Ano yung kwartang? Manay kwartang Aliana guys. Manay dyan kalingawan intaw. Manang nahana-hanaan niliksi. Darim to nagtugo na ho. Masuk ka na hanaan. Nakalapok-lapok na kay gikan na miyabas. Tanaon. Nata na.
Go. Smile, be. Ha? Hello. Nagay batong na, nang gikuas kurente. Yung katay. Makurintihan na siya. Wa pa may kurente ron. Okay pa na kwaan. Kanag kamong gaya? So guys, maura na imong vlog rong adlaw. Salamat sa inyong pagtan-aw. God bless ninyong tanan. Amping mo kanunay. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye-bye. Bye-bye. Bye, Lixian.